Mauni ang naka-advantage mga ka-idol. Once nga ma-invite bitaw ta ni ining content monetizations, and then daghan na kay tag mga followers, daghan na kay tag mga views. So dili na gyud ka maproblema mga ka-idol kay maka-income ka dayon. O since ako mga ka-idol, na-invite ko na ining content monetizations pagka last July 17 ani ining buwana. So ang ako ang mga followers at that time mga ka-idol anaa sa mga 380,000. And then daghan na kaay kog mga views. So mao to mga ka-idol, nagka-earnings ko dayon. So mao ni akong na-earn mga ka-idol sulod sa duha ka semana pa lang ko na-invite na ining content monetization. So aduna na koy na-earn diri nga $150. So kung ato aning i-convert ngadto sa Philippine money mga ka-idol, so anaan ni siya sa 8,000 kapin. Yes mga ka-idol, anaan ni siya sa mga 8K kapin. So mao ni naka-advantage mga ka-idol once nga ma-invite ta ning content monetization and then daghan na kay tag mga followers o mga views.